everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karon mga igala, niya ang nagirapos ng mga sumpay ng sugilanon nga naguluhan. Dili ko gwapo, tutuki lang. Sorry. Yung matragon. Ano nga yung sorry na ko, ha? Nituo ko nga, ikaw ang amahan sa gisabag ni Ande. Pero unsa? Ako di ay ang amahan. Chris. Tabangi ko. Nga dawatong ko ni Ande. Nga dawat ko niya nga ako yun ang amahan siyang gisabag. Giunsa ni mo pagkaibaw? Siya mismo may resulti nga doon, Miss Babes. Nga ako ang amahan siyang gisabak. Ug dili ikaw. Chris. Sorry kayo. Nga nisudya pa ko ninyo. Mayo ka nitugan siya? Nitugan na siya. Tungod ka na konsinsa siya nga mugasto si Miss Babes para sa inyong kasal. Ug nibalibad siya. Kinsa nibalibad? Si Andy. Nibalibad. Nga dili siya magpakasal di mo. Ug nitugan siya. Nga dili may mong magpakasal siya ni mo. Tungod kay, dili ikaw ang amahan siyang gisabak. Oo, mas maayo. Maayo kay siya mismo ang niangkon. Ug nitugan. Mao to na mo gusto siya ni Miss Babes. Kung unsa hinungdan nga nung mobalibad siya. Ug mao to, nitugan siya. Salamat tugan gyud siya. Nihangyo mo gud siya na ako nga ako'y pangkunon siyang gisabak ba tungod kay mawaw siya nga mutugan nga ang amahan siyang gisabak usa ka bayot. Sakto ka, Chris. Sakto ka. O na yung gisulti na ako. Ito ba, inom ka? Ha? Ug ako, tungod kay nilalagay ko nga suot ang higala barkada ta. Ako lang sa gangkon. Pero sa dihang si Miss Babes ang usog nga pakasal mi. Balibad ko, Chris. Pida. Balibad ko, di ko mga asawa ni Part Andy. Ug nasuko si Miss Babes ni mo. Grabe. Grabe ang kasuko. Huwag tang iyang bilim na ko. Tungod kay, usa ko nung kakataw mapahimuslanon. Way baruganan. Di mantigo mo barug. Ug muluwas sa babae nga akong isadan. Mo ba, Franco? Ug, pasikap ko niya. Dahil ko ng hospital. Tambalan ko niya. Gusto ko niya ipa-admit. Balibad ko. Wala na siya mo gusto ko. Ilaban na sa dihang giprangkahan ko siya nga di ko pakasal kang Andi. Suko kay siya. Yung gihato din eh. Og, hindi na siya gusto makita sa tagway na ko. Mo ba? Okay na part. Tayo mahimo na. Tagaan ko niya agbayan. Sa akong pagluwas niya. Og early retirement na ako na. Mo ba? Pero, Franco, hindi ba yung nahitabo na mo ni Part Auntie? Kamu ba yung hinungdan? Kamong duha. Pulos bidismayado. Tungod kay nagtuo mi nga na-develop na mo. Nga may relasyon na kamo ni Miss Babes. Tunggal sa tuba ba yan? Develop? Relasyon? Ha? Relasyon ba rin? Wa tao na eh. Wa? Naburyo mga ganang utok ni Part Andy sa mga eksena nga among nakita ninyo. Pila kay gayo na gyud nga nakita ta mo nga imo siyang hiluton. Kuri ka. Pila kay gayon nga makita ta mo nga mag-unlan si Miss Babes nimo. Kasi mo pa. Ug mo hilot kaniya siyang agtang. Correct yapon kaniya. Pila kay gayon nga amo kang nakitaan nga silbihan nimo siya sa pagkaon. Tinuo na Part. Kasi may dili magtuo nga wa mo relasyon. Part. Posible magitingali. Abaw ka tungod kay kitsa man taon ko. Dawat akong kamaturan, Part. Nga imposible yun nga mahitabong magka-relasyon, Miss Babes. Tungod kay, kinsa ko taon ta, driver lang ta. Dakong slikwa o ta na, tawas Miss Babes na. Purag, tamayon siya mga kailan ng style di ba? Pero, wa ba tigalin niya baliha ang mga bash niya? Gibash man siya. Siya Facebook. Nga makita nga, kamo,
maghinungitay. Mag-selfie ka mo ni Miss Babes. Ug iyang ipost sa Facebook. Hinungod man gani nga, naburyong usab ang utok ni JC. Oh, ikaw? Ug sa gibuhat ni Miss Babes, nga iyang gipatuo nga ikaw pod ang amahan siyang gisabak. Wa ka malain, ana. Gihimo ko niyang katawan nan, Chris. Correct. Might be. Maka-proud. Laliman ka, kasi magtuo nga. Ikaw, malambigit ka niya nga driver lang. Oh, ha? Dili dyan makatuo ang mga tao eh. Nga, malambigit kang Miss Babes. Ang uban, magtuo nga, nabuta si Miss Babes. Nga nakiglambigit ni mo. O, sa Chris? Bisan ako, nakaingon ko. Pagkaswerte sa akong amigong driver lang eh. Pero nakabingwit o gwapa. Milyonarya. Amao si Miss Babes. Crisanto. Di ba, Franco? Imposible kayo. Di ba? Pero kung may relasyon man yun mo, makaingungod ko. Nayabag yung utok si Miss Babes. Eh nga ano good down? Ano? Chris, lakaw na, be. Lakaw na. Oh, Franco. Lakaw na! Biyay ko, be. Biyay ko! Sabi ko, tunay kang amigo. Magkabiyaan ka. Layas, Chris! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Franco, part. Sa palabig tamay na ko, Chris. Sorry, part. Ay, bagay, sorry. Ayaw, sultil ka sa tinood. Nagsultil ka sa tinood. Sayod ko. Part. Di ko angay, Miss Bibbs. Gihimo ko niyang katawanan. Gihimo ko niyang tabon. Aron lang siya makapasakit kang Jesse. Sorry, part. Gusto ka, Chris. Kung sige ka mga sorry na ko, gidungagan mo ang kasakit sa kunugan. Part, wala ko tiyo ah. Grabe ha. Grabe. Sakto ka, Chris. Okay, kabiya na ka. Makabiya na ka. Pariha lang mo si Miss Babes. Part. Sa'y tanaw niyo na ako, Kingkoy! Part. At sa'y pagtanaw niyo na ako, pahoy ko! Tao ko sa kaumayan nga di sakitan! Franco. Da, sabi nung Chris, nagtuho ko nga sa imong pag-arina ko, doon ako'y kasumbungan sa kong problema. Tukiwan ako'y nanay. Pero, usam rin kas tao nagyubit o nagtamay na ko. Part, sorry kayo, Part. Magkabiya na ka. Part, sorry kayo. Lakaw na, Chris, lakaw na. Part. Lakaw na! Oo. Biyay ko! Sorry kayo. Ay nang makita na ko, Chris! Ay nang makita! Bisang kanusa na kanungog ka! Askang buhangan din ako. Nagpatuloy lang di ko sa kong gibati. Nagpatuloy lang akong tabi. Wala li ko mo na nga. Nasakitan na si Franco. Eh, buhanga yan ako eh. Ilugmaw man ang iyong luha. Huwag nahiubos yan ako. Ay, sorry kayo, Part Franco. Sorry kayo. Pagkaba mo, Chris. Amaw ka. Hanggaw ka. May ari lang karon dungagan mo ako makasakit. Parehas mo tanan! Si Miss Babes, butang lalaki ni maibog niya. Usan ako sa naibog niya. Pero, gipugo ko akong pagpati. Sayod ko nga, imposible. Kitakli ko nung ngayon ako ni auntie. Pero, mga insulto lang ang akong nadungog gikan niya. Si Chris na hinuong nang nayapak na ko. Hindi po madaas kong konsensya tungod kay wa ko mangantoy nga malambigit ko bayot kasama niya. Pero, kaya ako siya. Higalam eh. Isampot ko siya. Tungap, babi. Niya sa Miss Babes. Tuluan ang mayabag niya.
Kapodiri taon. Nagblug-blug-blug ang akong dugan. Nagbutok-butok ang akong pagbati. Sama ko sa bulkan kabutunon. Pero, kipukman ko. Tungod kay Dilangay. May pag... Inom tang tuba. Lingaw ba? Di ba, Nay? Doon ako'y kasakit. Kasakit daw ikamatay. Ayaw sang pita ang langit. Nga kanimo nagmahay. Dangop sa ilim nun nga maoy hilo. Sa kasakit nga hilabihan. Sala ko kini sa Ginoo. Ug sugo sa kapalaran. Gimbutan sa kahitasan. Kay, day bangon dia si mong lubong, day mag-inom ta, day. Paborito ni mong tuba, di ba, day? Bangon dia! Inday, Oh, ande? Oh, ano man na? Nagadaha ka mas imong bag. muhawa na lang tingali ko diri ng Inday. Imong biyaan si Miss Babes? Biyaan imong imong trabaho? Muhawa na lang tingali ko nang. Ayaw, oy. Murag, nagahatag man kog problema ni Miss Babes ko. Ug si Miss Babes, wala gawas-gawas iyang kwarto. Mananghid unta ko niya nang. Akong sudlon siyang kwarto, ha? Miss Babes. Manang Inday, Daw sa ka man? nanakit ang akong kalawasan ng labad pagkit kayo ang akong o. Magpahilot ka? Hilot ako Manang Inday, pe. Miss, wagay lang eksperto ni Ana, Miss. Si Franco Gragayod. Manang Inday, Atong ipakuha si Franco, Miss. Ha? Gusto ka? Karon yun dayon. Ipaadto na ko si Franco ni Andy. O yun ka ba, Miss Babes? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.